Minawa lang niyo akong kanta. Ikaw nga naglantaw sa kong video, tanawa ni ayaw scroll kay o sakit ka importante nga najud kay makatunan ani kuno mga katiil paning kamot ka sa Ginoo kay naa sa iya ang kaluwasan. Ay, ikaw lang ako nga ikaw na talaga sa akin. Mga katiil, ikaw ang nagalantang tuad dito gisandig sa kuray. Pasensya na mo, kinangutana ang akong mama kung asa daw ang palang nabutan. Si Jesus Christ nagpalansang sa krus sa Kalbaryo aron kita ako na maluwag. Tanawa ang iyang gibuhat sa krus sa Kalbaryo, nagbalansang siya. Si Jesus Christ ang nagpala sa krus sa Kalbaryo. Si Jesus Christ ang nag-antos sa tanan para ikaw ako kitang tanan maluwag. Sa ikaw naglantaw dara karon. Mga alaga dihata sa Ginoo. Mga tiil, mga lagad ta sa Ginoo kay naa sa Ginoo ang kaluwasan.